Opinion Center usa ka paagi sa hugot nga suporta sa kampanya sa administrasyong komentadong mahimong zero drug case ang lalawigan sa Bohol. Kini pinasuway usab sa strategic change agenda sa administrasyon nga tutukan ang kahapsay ug kalinaw sa lalawigan sa Bohol, labi na nga ang probinsya nag-inusara lamang sa Pilipinas nga gideklarang UNESCO Global Geopark. Nag-inusara. Basta balita, DYRD, ang friend mo forever. DYRD. Pareho nga dagan ng pagdagan sa magkaunta bagamayon nga si Mayor Ian Hill Mendez o Vice Mayor Lito Bulaga ang proyekto sa panubig dito sa lungsod sa San Miguel. Atong paminaw ng dugang detalye ni Alagad Adrian Tagupa. Atol sa special segment kagahapon sa top-rated program sa DYRD inyong alagad, duha ka mga ligon yung mga leaders sa lungsod sa San Miguel nga si Mayor Ian Mendez ug Vice Mayor Lito Bulaga ang bilatag sa ilang mga panglantaw alang sa kayuhan sa katawhan na San Miguel. Diin si Mendez ug Bulaga parang bilantaw ang ayong tinugdan sa tubig sa nasangkit ng lungsod. Sanglit matod ni Mayor Mendez nagsalibilan ang mga lungsod gikan sa drilling water source ug sa bayugandan nga sumapang kinahanglan sila og dugang pang source sa tubig. Si Adrian Tagupa